kunta ang Ginoo, uban sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing higpit, dahil kunta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, o bulahang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanin. Ihalad nato kining santos nga misa sa pagampo alang sa kahusay sa tibuok kalibutan, ang conversion of grave sinners, labi na gyud sa atong mga world leaders nga karon mura nag mga Ginoo maghimo nag mga decisions supak sa kabubuton sa Ginoo. Ato sang iyampo ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi sa atong mga proyekto, pinaagi sa ilang pagpamalitan ni atong mga slots nga unta hatagan sila sa Ginoo sa tinuod nga kaayuhan o kalinaw sa ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, gitawag mo ang imong mga anak aron maglakat sila diha sa kahayag ni Kristo. Luwasa kami sa kangit-ngit ug bantay kami diha sa kasanag sa imong kamatuuran. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Amos. Unya si Amasiyas ang pari sa Betel nitaho kang Jeroboam, hari sa Israel. Si Amos naglaraw pagpatay kanimo taliwala sa katawhan sa Israel. Ang iyang mga pagkigpulong makabungkag sa nasod. Mao kini ang iyang giingon. Si Jeroboam mamatay sa panggubatan ug mabihag ang katawhan sa Israel. Ug si Amasiyas miingon kang Amos, igo na propeta, balik ngadto sa yuta sa Huda ug panginabuhi didto pinaagi sa imong pagpanagna. Ayaw na panagna dinhi sa Betel kay mao kini ang dapit diin mosimba ang hari ug ania dinhi ang nasudnong templo. Si Amos mitubag, dili ako mao ang matang sa propeta nga managna aron suhulan. Magbalantay ako sa mga hayop ug tig-atiman sa mga kahoyng egera. Apan gikuha ako sa Ginoo gikan sa akong pagkamagbalantay sa karnero ug gisugo ako pagsulti ngadto sa iyang katawhan, ang Israel. Busa pamati kamo sa isulti sa Ginoo.
Gidid-an mo ako sa pagwali batok sa katawhan sa Israel ug sa mga kaliwat ni Isaac. Tungod kay niingon ka maniana, Amasiyas, ang Ginoo nag-ingon kanimo. Ang imong asawa mahimong daotang babae diha sa syudad ug ang imong anak mamatay sa panggubatan. Mabahin-bahin ang imong yuta ug ihatag sa laing tao, ug ikaw mismo mamatay dito sa yuta sa mga pagano. Ang katawhan sa Israel mabihag ngadto sa laing nasod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang mga hukom sa Ginoo matuod, ug silang tanan matarong. Ang mga hukom sa Ginoo matuod, ug silang tanan ang balaod sa Ginoo hingpit, nagalipay sa kalag. Ang kasuguan sa Ginoo kasaligan, nagahatag og kinaadman sa tao ngayano. Ang mga hukom sa Ginoo matuod, ug silang tanan matarong. Ang mga sugo sa Ginoo matarong, nagalipay sa kasing-kasing. Ang mga sugo sa Ginoo matinaw, nagahatag og kahayag sa mata. Ang mga hukom sa Ginoo matuod, ug silang tanan matarong. Ang kahadlok sa Ginoo malinis, nagalungtad sa kahangturan. Ang mga gimbutan sa Ginoo matuod, silang tanan matarong. Ang mga hukom sa Ginoo matuod, ug silang tanan matarong. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug mibalik pagtabok sa lanaw ug miabot sa lungsod niya. Ug may usa ka paralitiko nga naghigda sa duyan nga gihatod sa pipila ka tawo ngadto kaniya. Nakita ni Jesus ang kadako sa ilang pagsalig kaniya ug miingon siya sa paralitiko, "Anak, ayaw kahadlok kay gipasaylo na ang imong mga sala." Unya may pipila ka magtutudlo sa balaod nga miingon, "Nagpasipala sa Dios kining tawhana." Nasayod si Jesus sa ilang gihuna-huna ug miingon siya, "Nganong naghuna-huna man kamo ni anang mga hunahunang dautan? Hain may sayon ang pag-ingon ba, gipasaylo na ang imong mga sala? O ang pag-ingon ba, bangon og lakat? Karon ipakita ko kaninyo nga ang anak sa tao may gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylo sa mga sala." Busa mingon siya sa paralitiko, "Bangon, dad-a ang imong gihigdaan og pauli sa inyo." Og mibangon ang paralitiko og mipauli. Sa pagkakita sa mga tao niini, nangahadlok sila o gidayeg nila ang Dios tungod sa paghatag niya niining gahuma ngadto sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Diri sa atong tubag sa Salmo, nagkanayon nga ang mga hukom sa Ginoo matuod ug silang tanan matarong. Sa unang pagbasa, dunay gihukman sa Ginoo pinaagi ni Propeta Amos ang gingharian ni Jeroboam o katong pari nga si Amasiyas. Gihukman sila nga mga matay sa panggubatan, mabihag sa ilang kaaway, o gani ang asawa ni Amasiyas mahimong daotang babae. Matarong ba ni nga hukom sa Ginoo? Matarong ni? Kamoy hukman ani, okay ra ninyo? Anong di man mo mutubag? Kamo ba mo'y hukman ani, matarong ba ni o dili? Nya okay ra ninyo? Lingay mong tupad na okay ra kag patyon kas gubat, hapit na ra ba? Hapit na ra ba? Okay ra ninyo mga matay tas gubat, mga Pilipino? Okay ra? Oh, dili man lagi. Ug mao nay hukom sa Ginoo, di okay. Nya diri sa atong ebanghelyo, niya say taong patyonon, paralyzed na gyud, giyayungan gani. Iya sang giayo. Maayo ni dili. Kusga. Para nako dili maayo. Tiwasi na lang nang hapit na mamatay. Buhi ang angay pang mabuhi. Siya ka nang bihagon mo sa inyong kaaway. Tabla ra say paralyzed anaw. Kaya paralyzed, di man kalakaw. Mabihag ta, di man sa takalakaw. Prisuhon man ta, igaid man ta. So muragwa man ni ayo ang hukom sa Ginoo na ipatyonon, buhion. Di ano ibuhi, ipapatay. Di ba? Pangitaan ginatong sayop ba? Mga igsoon, ang
Una, ang hukom sa Ginoo matuod. Matod pa. Nya unsa may hukom sa Ginoo nga matuod, nga dili magpaling-paling. Ang sala dautan, mubunga og kadautan. Ang buhat nga maayo og mubuhat sad mubunga sad og kaayuhan. Ang mga tao nga nagpakasala batok sa Ginoo nag-imbitar sa ilang kaugalingon og yawa or dautan. Aw di mauna nag-imbitar man kag dautan, kadautan gyud ang imong sangputan. Di gyud ta hukman sa Ginoo kanang pabor-pabor ba kay na mag-usahay kining ato mga maghuhukom dinis kalibutan. Apil nako kay muhukom man sad ko. Pabor-pabor bisag nakasa himuong way sala. Nya naay way sala himuong makasasala. Ingon ana man ta, di man matuod, di man gyud sa kamatuoran ibase. Basta gani makaapiktar sa authority, hunongon tani, di tani ipadayon. Pero di gani makaapiktar sa atong kontra, padayonon tani. Mura ginana man, di ba? Dili matuod ang Ginoo, matuod gyud. Sala gani, sala gina. Bisag unsa pay imong ranggo, bisag hari pa ka, bisag ikaw pay leader sa religious church, sa mas katolikong simbahan, bisag Santo Papa pa ka, obispo pa ka, kardinal ka, pari ka, basta makasa mosangpot ginas kadautan, inana ang Ginoo, way pabor-pabor. No? Nya kung ikaw gani nagbuhat og maayo sama sa pagtuo, pagpaubos, pagantos, pagdawat, paghinulsol, mga maayo man nga buhat, mobunga sad na og maayo. Muna ang ingon sa Ginoo diri sa atong unang pagbas sa atong ebanghelyo, niingon siya diri, gipasaylo na ang imong mga sala. Unya kay naghinulsol man ka tungod aning nahitabo nimo, nagbasol man ka, akong ayuhon ang imong paralysis. Mo bitang dili ta motugot anang absolute divorce. Ngano man kanang absolute divorce, patyon ang pamilya. Patyon tungod lang kay naay nakasala, tungod lang kay nakahatag og pag-antos, patyon ang pamilya. Mao na mura bagwa nay paglaom ba? Parehagod sa paralyzed nga tao, murag wa nay paglaom. Pero ang Ginoo makabuhi man ganig patay. Pero ang una gyud di ay natong sulbaron sa pamilya, kani di ay pagbiya sa sala. Gilinga imong tupad. Inawa mo'y sala sa inyong pamilya. Wa mo'y sala. Mga bana, wa mo'y sala. Mga asawa, wa mo'y sala. Ha? Kinsa dinhing asawaha nga wa gi sala ta sa kamot. Kinsa dinhing banaha nga wa gi sala ta sa kamot. Oh, namiligro inyong pamilya. Namiligro. Kinsa dinhing mga anaka nga wa gi sala ta sa kamot. Oh, namiligro ang pamilya kay nisuod man ang sala. Mo nay kuyaw. Pasabot bisan pag mugamit patag absolute divorce, bisag kapila na nag-divorce, di gid na mawagtang ang kasakit o ang mga kadautan sa atong kinabuhi, basta magsigi og sud ang sala sa atong kinabuhi. Mao nay hukom sa Ginoo, ang makasasala silutan. Bisan pag sa mata sa tao buutan kayo ka, tungod kay gasigig sulob aning kaningon ani nya sigig misa nya magpakasa, silutan ginas Ginoo. Bisag magsigi pa kag rosaryo dinhi kada adlaw, sayo kay kamo abot kay magrosaryo gyud.
Silutan gyapon kas Ginoo og magpakasa. Bisag magsigi pa kag liktor dire. Salmo pa ka diha. O kana sang tigduyog sa musalmo. Pero magsigig pakasa, maor gyapoy dangatan, ana, kadautan. Unya, sige kag simba, magluhod pa kag maayo, adto pa kas adorisyon, ighumag misa, dugay pa kay kang mugawas dito kay sumpayan gid nimong misa, bisag taas na kayong humilis pare, sumpayan pa gid nimo dito. Maghimo pa kita og overnight nga vigil sa Alliance of Two Hearts, ugma ra ba na nato himuon. Wa kay tug, kay magsigig yung basa anang mga opisyo, pamalandong anang naang lain-lain nga opisyo. Pero naagya po isa, maora gyapon, wa nay kapuslanan. Di ba? Sige kag palit og slat. Kana okay ra hinoon tingali na, no? Wa gyapon nay kapuslanan, sige kag palit og slat, nya sige kag pakasa, wa ginay epekto. Why epekto? Labaw nang namaligya. Sige baligyag slat, kaning baligya ron, nya sigil gyapon pakasa, wa gyapon ni kapuslanan. Mo sangko gyud kadautan. Sangko gyud. Mao nay hukom sa Ginoo, matarong. Muna nga diri sa atong mga wording sa Salmo, tanawa ha, ang balaod sa Ginoo hingpit nagalipay sa kalag. Nganong hingpit man? Kay ang balaod sa Ginoo mga igsoon makawagtang og sala. Pre nang maingon siya, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Makahatag ba nagsala o makapawagtang og sala? Tubag. Nya mosunod mo ana dili. Mga makasasala mingon din na adi madaoy ana. Napagisogo ang Ginoo ay nga makapalipay giskalag, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Unsa man na? Makapawagtang og sala o makapadaghan? Makapawagtang. Nya motuman mo ana. Anam tubag. Napagisogos Ginoo ay higugmaa ang imong kaaway, pasayloalag kapituan kapito, og tamparoson kaniya pikas aping, patamparos lang sang pikas aping. Unsa man na? Makapawagtang og sala o makapadaghan? Kapawagtang. Nya mubuhat mo ana. Wa gyapon. Mao na kita di ay mo'y nag-imbitar sa yawa sa tong kinabuhi. Mo na kining atong gihimuan rog absolute divorce. Wa na magwagtang sa sala. Wa magwagtang sa sala. Nagdugang lang na og laing mga sala. Labi na gyud kay gi-declare na ni Kristo ang makigbuwag or makigdivorce sa iyang bana or sa iyang asawa, niya magminyo og lain nakapanapaw. Og ang nakigminyo usad sa nakigdivorce nga asawa baka or bana nakapanapaw usab. Tanawa di ba na multiply na ang sala? Nidaghan ang sala. Nya kadtong mga anak nga nabiyaan asam sa tupadong adto sa tupadong sa premarital sex. Kay ngano man ang ilang pangitaon kadtong naay mohatag nilag gugma. Unya kay niya may gasigig hikap-hikap, gasigig layog-layog, gasigig ingong I love you very much. Pilit din na sila dito. Tinukhangay din nagmaayo. Wa bitay ginikanan mubadlong, way ginikanan nga nagsulti nga ngilad ni. Naghimo sa bitaw na sila ila diha, himo sa tag-ato. Sige nang multiply ang mga sala. Unsa may resulta? Mabihag tas atong kaaway, kinsa man ang atong kaaway, ang yawa. Ang yawa. Dili China, dili Amerika, dili Russia, dili Japan, dili Vietnam, o unsa dihang mga nasod ang mubihag nato. Ang mubihag nato ang yawa.
ug dad-on ta sa kadautan ug kalautan. Nagiling nga imong tupad. Na gusto kang mabihag siyawa. Tingnan. O nabihag na bakaro siyawa. Muna ang Ginoo nagsigig yung hatag nato sa kapasayloan. Ang simbahan, kaming mga pari, mao ginay among role ang pagpasaylos mga sala o ang paghinulsol sad sa among mga sala. Magtinabangay taani. Ako dili magyud ko moingon nga ngilad nang nagsyabo ka, ngilad nang nag-adi ka, ngilad nang nag-drug lord ka, ngilad nang nagpuyo-puyo ka or nangabit ka. Dili ko moingon ana tungod lang kay nangabit ka. Nganong gisulti man nako, apil na ganinang pagkiskis kilay, pagcolors buhok. Nganong gisulti man nako, dili tungod kay nisaway ko nimo. Kung dili tungod kay naluoy ko basin og naglunang nakasasala. Kay ang sala mubunga gina nahimong ngilad ang pagtik og drogas kanang syabo pananglitan marijuana tungod kay mawad-an nakas imong kontrol sa paghuna-huna sa maayong buhat. Mangawat na ang mga bana, di na mo ilas ilang asawa, di na magani makailas ilang mga anak, ang mga amahan, ang mga uyuan, unayo na og panamastamas ang ilang mga pag-umangkon tungod anang drogas, tungod anang inom. Ang mga managsilingan tungod anang kahakog anang yuta, kahakog anang naang mga sakyanan o uban pa, ang kuno na nila bisag dili ila o kaha piito nila ang ilang silingan bisan paghibaw sila nga lisod na gyud kay agian kun ilan ng koralon pag yun aron lang yun magkalisod-lisod, way mga batasan, way gugma sa ilang silingan. Lingay mong tupad. Hingnawa ni mo lisod-lisod ra imong silingan. Sige. Wa ni mo parkingi ang agianan? Ha? Wa ni mo buhati og imong sala ang karsada? Anha na mo maglingkod-lingkod, magdapag lamisa, anha pa mangaon? Anha pa manghugas, manutbras, gihimo ng lababo o hugasanan ang karsada? Proud pa kay ka? Ngaway ni badlong nimo? Ngaway makapalag nimo? Nga dili kadot nimo ang mga barangay officials o kaha ang atong munisipyo, dili kadot nimo kay ligon kay ka, patay ka diha, alaot ka kay wa kay gugma sa imong isig katao. Mo nang magsigi kog sulti ani kay naluoy ko nato, hapit na ta mabihag og maayo siyawa, hurot-hurot na tagkabihag sa yawa. Bati na kitang mga relasyon, labi na tang mga Pilipinos, linibakay to the max, dinautay, bisag mangadto paglaing nasod, imbis magtinabangay, magdinautay na noon ang ato mga OFW. Bisag naas opisina, imbis magtinabangay, aron mulambo ang ilang pagtrabaho, magunay na hinog linibakay diha sa opisina. Bisag ang naas eskwelahan, mga maestrag, maestro, ambot na apil ba kang principal o kang superintendent, maglinibakay gihapon, magdinautay unsa may gitudlo nato sa ato mga estudyante. Pero ay mo kabalaka hasta ming mga pari gasigig dinautay, gasigig linibakay, unsa na lang kay among ikahatag sa mga parishioners. Gilas nga lingi, hinahunong na ta ani ha. Sige ba, yun na, nahunong na ta. Ako hunong na sa kong humili kay basi mapatay na ko ani. Sige, manindog na ta. Mga igsoon, uban ang tumang pagsalig dad-o nato ngadto sa Ginoo ang ato mga panginahanglan ug maulaumon kitang moingon, Ginoo dungga ang among pagampo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang simbahan sa Dios kanunay maghago sa pagtuman sa makaluluwas nga misyon ni Kristo, pinaagi sa pagpasaylo sa mga sala,
magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga kaparian nga nagsaulog sa sakramento sa pagkighiuli, kanunay mopakitag kaluoy o pagsabot ngadto sa mga mahinulsolon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga sa kanunay andam unta kitang mupasaylo sa uban, kay nakaamgo man kita nga mao kini ang giambitang katungdanan natong tanan nga nagsunod kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug sila nga adunay kabilinggan, makitag kahupayan o paglaom diha sa ilang mga giantos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagkiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa tumagi plano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors o donor sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa makadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang nangamatay, makaambit sa tunhayng kalinaw ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Makagagahom ug maluluyon nga amahan, dawata ang among pangamuyo, nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa katuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, pinaagi sa imong mga sakramento, gihatagan mo kami sa gahom sa imong grasya, nangamuyo kami nga kining misa, magtabang unta namo sa makanunayon nga pag-alagad kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Among ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matan. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay og matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit.
Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo walingan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hidomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen.
Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay man ang gingharian Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kaninyo. Ipakita nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ng palawat kanimo, Pamulo lamang ani maayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness, as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia o pagkalawat, magpaambit unta kanamo sa imong kinabuhi o magtabang kanamo sa pagdala sa imong gugma nganhi sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang lingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa kaayuhan, healing. Unya mahitabo ra ni kun ato gyung biyaan ang atong mga sala. Pero magsigi kitag himog sala, mabihag ta siyawa, hatod kita sa kadautan ug kalautan. Salamat sa nagpadayon sa pagpaambit sa ilang pagkabuutan ngan hinato sa mga buhat nga maayo, pinaagis pagpamalit sa atong mga slots. Ang atong SBF DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces nahalina na tag 27,943 ka slots, na apay 32,057 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Nya naasa ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 as of yesterday, nakadawat na sa tag 86 ka 16 slot challenge. Salamat kayo. Nya ang ato sang special slot para sa Kapilinya di Fatima, ang Mother Mary's Healing and Deliverance, na halina na sadta dinis atong parokya og 2,983 ka slots. Nya ang dito sa Kapilinya mismo nahalinan sa silag 635 ka slots. Total 3,618 ka slots, na apay 2,382 ka slots nga available nga tag 1,000 pesos per slot. Nya nasa ni siya 20 slot challenge, nakadawat na sa nga tag 20,000 pesos per challenge, nakadawat na sa tag 15 ka 20 slot challenge. Atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Ang na, padayon lang kitag palit no, kay makapawagtang ginig sala, kay ang pagpaambit sa atong mga kwarta o grasya ngadto sa katilingban, makaminos gina sa sala, sa kahakog, sa kadao, sa kasina, garbo ug uban pa. Daghan kay maigo, masulbad nga mga sala. Nya lipayon pagitas Ginoo. So salamat sad sa ato mga ni himog mga investment. So padayon patang mudawat sa DSAP or Divine Solutions and Prosperity, kadtong tag 500,000 pesos per slot with 25% interest per annum. So pahibalo sad karong ugmang adlaw ang atong
Ang first Friday man atong Alliance of Two Hearts Vigil, magsugod ang rosaryo alas 9 gabi, magmisa sa alas 10 sa gabi, nya vigil na siya, misa na sad inig ka alas 4 kadlawon ika Sabado. Gihimo ni nato aron pag ampo nga duna untay reconciliation ang mga nagubat o ang mga makasasala duna untay kaning conversion, contrition of hearts. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manas sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, namulahan kitang tanan sa iyang benisyon. Atong daigong ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa